Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta manghigala nining atong tulumanon sa kahanginan, si on a Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza samantarong adlaw, pizza 28 na. 26. Pizza 26 na kini sa bulan sa Pebrero, no? Dugay-dugay man tarong mahuman mahigala kay ang bulan sa Pebrero karong tuiga abot man og pizza 29. So advance happy birthday day, no? Advance happy birthday di ay sa tanan natong mga kaigsuunan nga mag-birthday karong February 29. I guess murag every 4 years man siguro, no, nga maabot og 29 ang Pebrero, no. Ang sunod ani nga 29 na po nga upat ka tuig na po sukad karon, no, sa mana nga advance happy birthday sa atong mga kaigsuunan nga mag-birthday karong February 29. Okay. Dahala no, mayong mudto na kanatong tanan mga higala ha. Ano sang i-adjustan gamay ni. Diyan, ops. Diyan mga higala. Okay. Okay, murag doon ay gamay nga loophole. No? Makita din mga higala. No? Dahala no. Ato di ay nga ating bayaon og mayong mudto mga higala. Nga atong mga kaigsuunan. Nga, asa pa mga higala ha. Kaya ato ning klaro na siya. Okay. Okay. Sapa, oops. Gamay lang. Oops, tara. Okay, gamay pa doon. Gamay, ikala. Gamay lang. Oops, gamay. Okay. So, nadako-dako may noon. May ikala. Ito pa yung gamay. Oops. Okay. Kana, wala na lang mahigala. Okay na na. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mahigala. Abino, ato din itimbayaon may mudto ang atong mga atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang atong po nga mga kaigsuunan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot sa atua nga pagsibya. Gamay lang gyud kaayo. Okay siya pa. Okay kana, murag wala na nakitang gamay nga kwan. Gamay lang gyud mahiga. Napa siya gamay. Gamay lang. Sabi ni mahigalan rin na dako man hinoon dyan. Oops. Na. Hindi, pwede gamay doon speakers na po. Okay na siguro na. Okay no, sa padayon tamang higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 26 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2026. No? 26 ba? 24. Namun sa nabi ni Mahigala, advance naman tayo ni Mahigala, no? So nahala no, o niya, ato din tibayaon og may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, sa Neighbor WC, o gingamon usab ang ato nga station manager dito sa Happy FM sa Actin Basay. Kumusta na no? Si Brad Elmer Lugatiman. Nahala no, ato nga pagtimbaya usab og maayong mudto sa tanan nato nga mga lay ministers, ang ato ang mga kaigsuunan nga mga membro sa MBG, ang ato ang mga kaigsuunan nga mga choppy leaders, mga zone leaders, mga alagad, mga parish formation team sa BEC, ug ang tanan gid nato mga higala nga mga kaigsuunan nga
aktibo kayo, no, nga nangalagad sa atong katolikong simbahan. Kumusta na, no? Ato di ay nga i-congratulate to nga atong mga lay ministers. Dako kay katabang mahigala nga atong mga lay ministers. Mao ba di ay, Father? Dako kay katabang na atong mga lay ministers kay katong mga area nga dili na maabot sa atong mga kaparian tungod lagi kay lagyo na nga Domingo daghang kay misa sila si Padre. Ang mga lay ministers nato minangadto dito aron pagkahigayon sa kasaulugan sa pulong, no, muna nga ato gyud nga i-congratulate ug atong pasalamatan ang atong mga lay ministers. Ato pong pasalamatan o higala ang atong mga MBG, no, kay ang in charge gyud sa kinibitang mga pagpanglimpyo sa simbahan, ang ato ang limpyo usab sa mga kanabitang mga linens, ng mga vestment sa simbahan, mga MBG gina. So muna nga congratulations sa atong mga church workers. Atong mga sakristan, kumusta po ang atong mga sakristan? No, nga abtik po mga higala nga mga lagad gyud. So atong hangyoon na mga ginikana, no, nga i-encourage gyud ang inyong mga anak nga magpamembro gyud sa kining ginatawag nato sa in English og Knights of the Altar. No? Ya ato pa di ay nga timbayaon o mayong munto ang mga miyembro sa Knights of Columbus, no, si Father Marino, no, Father Marino, Buddy Marino, mao ang inyohang gitawag og priest advisor, no, ang in charge sa Knights of Columbus. Aktibo kay mahigala, no, nga nag-follow up na kanamong mga pari, no, para sa among ipahigay para sa ligon, no, sa mga gitawag nato og mga Knights of Columbus sa mga kaparokyahan, no, mo na ato ang tahas kami mga kura paroko, no, nga amo yung pabarugon pagbalik, no, ang kaligon sa mga Knights of Columbus sa ato ang kaparokyahan, no. Nga ako po na yung timbayaon og may mudto ang ako ang mga kaubanan sa Commission on Migrants and Itinerant People, no, kay ako may commission head din ha. Ako mga sakop, sila si Sister Luz, Sister Yuyong, si Sister Yambana, no? Yambana usab ug ang tanan gyud nato nga mga miyembro, mga kuan na kaparokya, mga higala nga amo ang kuan, murag mga upat na tulo pa kaparokya di, no? Ang amo nang na-organize ko kini amo hinay-hinay ra gini mga higala, no, kay dili madali gani dunay bag-ong tahas ang gihatag karon kanato sa Commission on Migrants kining kabahin sa human trafficking ug ingon man usab kini bitaw kining Commission on kanabitang kabahin sa Apostolate on the Star of the Sea, no, kini bitang mga pamilya sa mga kaigsuonan nato nga mga seafarers, no. So manay bag-ong gihatag kanato karon nga tahas sa Commission on Commission on Migrants, no. So wala nga alano ato nga pagtimbaya gyud sa tanan nato mga kaigsuonan nga kini bitong aktibo gyud, no, aktibo gyud kaayo sa mga kalihukan sa simbahan. Ang akong Commission on Migrants, no, nga ako apong mga parokyano diri sa Ayungod. Kumusta na, no? Ang hinaot kita nga okay lang ang akong mga parokyano diri sa Ayungod. Ug naningkamot to din taon gid mi, no, nga mapalig-on gid namo kining ato ang BEC, kining Basic Ecclesial Communities. Nahala, no, aray kita mahigala sa ato ang CBCP News. Asa na ito katong CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kamudtuhon. Ang pinaka-tigulang, no, the oldest bishop turns 94, no, ang pinaka-idaran, no, inong talampulo nga pinaka-idaran mga higala nga obispo sa Pilipinas, no, na pangidaro na karon og 94, no, nag-birthday siya ni adtong February 21, no, February 21 kaya natao man ni si Archbishop Pedro Dian sa kining February 21, 1930. So karon ang iyan nagpangidaro na karon si Archbishop Emeritus Pedro Dian ug 94 anyos. Balita mga higala gikan sa Vatican, adunay mga audiences sa Vatican nga gi-cancel karon sa anong talahorong Santo Papa tungod lagi ni ining mild flu, no, sa ato pa
sa pangidaron karon sa atong talahurong Santo Papa nga medyo taas-taas na gyud, aduna na siya mga schedule nga yang gipang-cancel tungod lagi kay gitaptan sa niining mild flu. No, mild flu. Nahana no, may mudto na kanatong tanan mga higala ato di ay nga ari kita sa atong ginagmay jolo joke. Kumusta na ang akong agaw din ha sa kuan? Din ha sa Calumboyan, no, Calumboyan kay matod palagi avid follower gid ko no ako. Siya agaw na ako may higala no, si Father Christian Cordonsilio Dili Durango, no? Ako nang gawik sa gala nga mo ang mga kagikan sa usab gid may karoots, no, sa managsuon nga si kuan Pedro o Nicolasa Acab. No, kining group kining sa side ni Lola Nicolasa, kini sila si Brad si Father kining Durango, Father Christian Durango. Ako sa side man ko ni Pedro Acab. Nya kini si Pedro Acab ug si Nicolasa Acab kuan ni sila kanang managsuon. So muna nga ang among bloodline kami ni Padre kining ni Padre Christian Durango na agit nami sa kuan nami ana nga mga dugua mga Acab, no? Acab. Okay na, padayon ta mga higala. Ari kita mga higala sa panag-istorya ni Busting o ni Picoy. Ang atong joke-joke. Ako'y, maayo man da ikono kang mo interpret o binisaya gikan sa English. Napay gamay, makatubag-tubag rasad ta. Huwag na ay mga in English, pwede man mong matranslate to Bisaya, no? Dapat ay gamay kabalan nga na, Busting. Pananglitan kining punctuation punctuation unsa may binisayaan ni sa inula sa dano yung punctuation kanang kung para ibayad sa eskwelahan para enrollment ba wala siya kwarta nga pang enrollment punctuation maayo man gid ay kano mo translate from English to Visayas to Bisayan sige ko no kini ko nung deposit ay naon sa mantaon kay sayon daon sa bantawag kay Busti. Kasi yun ada, deposit ka na kung gripo, naunsamsat kay, deposit, gripo. Simple kayo. Pananglitan kining defeat. Ano samot sa yun kayo? Tiil god? Ang tiil. Defeat. Ang hindi ada. Maayo gede ka. Kining kuan, detail. Sa yun kayo? Tiil. Ikog na siya. Bright magide ay ka, koy, no? Siyempre. Kuno kining didak. Ay nasabot sa yun kayo. Itik god, ang itik, didak. Unsa ganito imong trabaho karon? Kuang ko, kadang naninda kong balot. Unya usahay mong drive po kong putput. Muna yung resulta sa imong pagka-bright nga maayo kay kang mo interpret. Siyempre. Maayo kay kang mo interpret gikan sa in English paingon sa Binisaya muna resulta nahimo kang driver's putput o usahay mamaligya po ka og balot. Joke ba yun? Joke din ako ito, may lain. Okay, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Bino? Arita mga higala sa atong Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon. Matod pa ni Brad Jones Balaban, bisag way ng utana, si San Porfirio sa Gaza. Gaza, taga Gaza rin ni si San Porfirio. Usa kini natao siya na atong 1353, kini si San Porfirio. Usa kini siya ka Grigo, nga nahimong usa ka ermitanyo. Unya, naordinahan sa isip usa ka pari, dayong nahimo siyang usa ka obispo. Unya, very generous to the poor kini siya. Unya, doon na siya ascetic lifestyle. No? Kini si San Porfirio sa Gaza. Saint Porphyrius of Gaza. Mga itong higala no, nga ito nga Saint of the Day. Beno, ari na tayo higala sa ito ang catechesis. Okay, question. What are the different seasons of
the liturgical year of the church. Unsa man, what are the different seasons of the liturgical year of the Catholic Church? Of course, we have Advent. We have Christmas. No, the day kanang Advent mao kana ang preparation para sa Pasko. And then we have Lent, and we also have Paschal Triduum or 3 days, Easter, and Ordinary Time. Muna siya, no? Muna siya yung mga special seasons of the church. You know, number 1 is Advent. Number 2, Christmas. Lent, dayong Paschal Triduum or 3 days, dayong Easter, and Ordinary Time. Nangano sa may hinungdan, ngano nga divide man gini siyang mao nga kinibitaw nga seasons of the church to celebrate and understand more fully the entire mystery of Jesus Christ from his birthday until his ascension, the day of Pentecost, no? From his incarnation and birthday until his ascension, the day of Pentecost, and the expectation of his glory, realm of glory. During the course of the year, the Paschal mystery, the passion, death, and resurrection and ascension of Jesus is viewed from different angles in different light. No, sa ito pa muna, nga doon nagitay Advent, Christmas, Lent, Paschal Triduum, kining Easter o Ordinary Time, aron ato yung masabtan, no, sa kinatibukan ang misteryo sa kinabuhi ni Kristo. Gikan sa iyahang incarnation, no, kinibitang pagkatao niya, hantun nga gisaulog ang iyahang birth until nga ginisaka sa paingon sa langit o sa diha nga gipadala ang Espiritu Santo ug ang expectation of his realm in glory. So, ingon niya na, no? So, muna yung mga hinungdan nga, no, nga aduna gyoy seasons of the church, ang liturgical seasons. So, muna anya mga color, mga higala, muna ang mga different colors sa simbahan, no? Kanabi itong liturgical color, kanang white. Kining liturgical color nga white, para kini sa Christmas season, Easter, o kining feasts of the Lord. Either done of his passion, except of his passion, feast of Mary, the angels, and saints who were not martyrs. And of course, All Saints Day, puti na siya, and the feast of the apostles, puti po na siya. And then nuptial masses, puti po na. Dayong ari kita sa, so klaro na ang puti ng mga color, panahon ka na sa Christmas, sa pagkabanhaw, kanang kapistahan sa atong Ginoo, gawa sa iyahang pagpasakit. Unya, kapistahan po sa mahal nga birhen, sa mga anghel o mga santos nga wala mahimong martir. Unya, All Saints Day, kanang adlaw sa tanan nga mga santos, puti sad na. Unya, kanang fiesta sa mga apostoles, puti sad na ang color ana. Unya, nuptial masses, puti sad na. No? Unya, doon na usahay nga magsuloob pod mi og pula nga liturgical color. Unya, this represents the passion, blood, and fire of God's love and martyrdom. Apila niya na ang Feast of the Lord's Passion, kanabitang madomingo sa De Ramos, no? Blood and Cross and Feast of the Martyrs, o gimano sa Palm Sunday o Pentecost. Pula na siya. Unya, doon na po may kuan nga sa ulong po may green, magsulog may green. Unya, nag-represent kini sa Holy Ghost, life, eternal, and hope. Ordinary time, no, green ta na, yung time after Epiphany, da yung time after Pentecost, no? Unya, mag-violet po may usahay. Nag-representa kini, pining violet, nag-representa kini sa pagpenitensya, pagpaubsanon, o kining gitawag na itong melancholic. O niya, mag-violet yun may panahon sa Advent, Lent, o mga vigils, except for Ascension and Pentecost and Good Friday, of course. Niya, sahay, magamit may og itong, gamito na mo na All Souls Day, o yung sa Masses for the Dead. O niya, sahay, pink, gamiton kini sa Third Sunday of Advent. No? Third Sunday
of Advent. Gaudete Sunday. Okay, klaro? Bueno, dinhi na lang una kita kutob mga higala. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Double A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.